okay, manindog ang tanan para ako Ginoo ang atong pasiunang awit. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees to bend, though straight and tall, so must we to others fall. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. The wilderness will lead you to your heart, where I will speak integrity and justice with tenderness. You shall know. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. You shall sleep secure with peace. Faithfulness will be your joy. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Berhen sa Santos nga Rosario, San Jose, San Vicente Ferrer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayong gabi, manglingkod ta. Ya, unsay atong buhaton karon? Magrecollection ta. Oh, ana. Ya, kay magrecollection man, pasabot, mamalandong. Ya, kay mamalandong man, pasabot, mupalawong tas atong pagtuo. Oh, mauna na ha. Atong buhaton ron, magrecollection. Una, ang atong recollection karon kay kuan man ni Advent recollection. Pasabot aning Advent recollection. Sa una siya pasabot ana. Advent recollection. Sabi pasabot. Kanang pagpamalandong man dyan ang recollection, it is an Advent season. So, pagpamalandong sa Advent. Ay, saan siya na? Kaya sugat-sugato ng istorya.
bright ning mga batanon arita sa kanang batanon kanhi. Sama ng Advent Recollection. Kanang Awa katubag. Sige. Aritas mga laki we. Kani mga laki usahay niya din ang daghan kay mga buutan. Sige karindi ay. Sa may Advent Recollection Brad. Wa kuno siya kay bao ngita taglaing laki. Dara. Ani paborito na ko ni sa Advent Recollection Brad. Kanang ang Advent Recollection ko na kanang pagpaabot no becoming pagpaabot sa atong pagpaabot sa Mesiyas na Pagpaabot sa muabot. Pagpaabot sa muabot. Di ay laki nga lawong kay pamalandong ay. Unsa ni Brad? sa akong kuan padre pag andam sa atong kaugalingon sa pag-abot sa Ginoo pamalandong sa atong mga pangaging mga kabinas sa atong mga sala. Kari mo isaktong tubag. Sa to, ang Advent, ang meaning ana, pag-abot, coming. Niya kay recollection man, pamalandong, so mamalandong ta, o mag-andam, aron atong masugat ang pag-abot sa Ginoo. Pangandam tas iyang pag-abot. Nya, ako mong kana ganing basahan og usa ka ebanghelyo, teksto sa ebanghelyo, Lucas kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 30. Basta sa dida. Di lang tingin ko mubasa na kay taas man kaistanan. Kinsay lektor diha nga mo volunteer. Ngare. Ang mo volunteer nga lektor malangit. Lektor. Ada lah, ada tu. Tanawa. Murag di man ni lektor. Kantor man ni. Pero sige lang. Mo na tingali ni. Sige. Basahon na to ni ha. unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako og sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. Nakadayeg silang tanan kaniya og nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba anak man kini siya ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang ginaingon, Doktor, tambali ang imong kaugalingon, miingon usab kamo kanako.
Himua dinhi ang imong kaugalingong lungsod, ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gisugilon kanamo. Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug way dakong gutom sa tibuok kiyuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarephat sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan wala siya bisan usa kanila nga giayo gawas kang naanam nga taga Serea. Sa pagdungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang giguyod sa Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Salamat moto ang ebanghelyo ni San Lucas nga atong gibasa, anhita dinhi manukad sa atong pabalandong. Ang Ginoo nga mao si Jesus nag-ingon nga ang sinulat ni propeta Isaías natuman diha kaniya. Motoo mo dili? Motoo dili? Inaya ninyo tingog Unsa may gisuwat ni propeta Isaías ningon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kadtong pag-abot niya, mao na to ang tuig nga luwason ang katawhan sa Israel. Pero unsa may gibuhat sa mga Hudiyo, sa ilang gibuhat, giguyod nila si Jesus ug buot nilang ihog sa pangpang. Kani siya nindot kaning pamalandungan, nagpaabot sila sa Ginoo. Time sa ha, mura magnaay na nakang atos babaw. Nganong naama mo diha dong? Pakanaoga sila inday, ari sila sa ubos. Why mag-special dias babaw? Kisa nang nanaka dias babaw? Why tao? Isira na diha. Kanigyong ato bitang mga kanang mga buutan ba kaayo nga mga unsa ni sila nga organisasyon? Nanay, nanganaog na. Mura sa Ginoong mikunsad gikan sa langit kay. Mga asirits, palihog, ayaw sila pasaka nga tos ibabaw ha. Nya wala ba sila dito sa ibabaw nga kanang ibabaw nga nakakita dinhi? Dito nang lipot pagin sa luyo aron magtan-aw sa mga stars. Kung ba tingali ni sila ang ilang organisasyon ani no? Kanang nagpa-install ni sila. Namugos gini sila nga i-install. Nya proud kay sila nag-i-install. Na sila. So kani, related kay ning atong gibasa, nagpaabot ang mga tao, ang mga Israelita, nagpaabot nga moabot ang Ginoo. Sa dihang mi-declare na ang Ginoo, niya nako,
niabot na ko. Ako na ang mutuman aning inyong giingon nga ang mga binihag, pagawaso na, ang mga buta, makakita na, ang mga dinaog-daog, tabangan na sa Ginoo. Unya, ang maayong balita, isang yaw na, uy, pagsulti ni Jesus ni ini, unsa may resulta? Ang ending, giguyod siya, aron ihugs pangpang. Kamo, nagpaabot mo Ginoo? Na, tanawa niyo mga tingog, hinay kayo. Nagpaabot mo Ginoo, ha? Kana. Kamo diya dong, nagpaabot mo Ginoo? Ayaw mo dito pagpaabot sa babaw, kay layo kay to. Di kaabot itong Ginoo, kay di ra ba namusakan Ginoo? Gusto ra ba siya tulig nga dahan? Tama na, ha? So, nagpaabot ta Ginoo. Karon, ngano man nga niinding man nga ang ilang pagpaabot sa dihang niabot na si Kristo, ang ending ila manoong giguyod si Kristo, ila man gisalikway o giguyod aron patyon. Ngano kana? Sige. Musuroy ko ron, adi na lang ko musuroy eh. Ako lang mong pariyon dire, kinsay gustong mutubag. Sige. Ang mutubag, di pa baka ko'y kwarta dire, no? Ako na. Ato, so ayan, huwag na mag-i mutubag. Sige. Oh, di ay tulo ka tag 100. Ang unang tulo nga mutubag, tagaan ako 100. Ang pangutana, ngano man nga patyon manoon nila sa Kristo, nga nagpaabot man ta sila ni Kristo, nga ila na manoong patyon. Sige nga rin, tulo ko buok. Kinsay mo are, dili lang para sa 100. Kanang mutubag yun mo. Sige nga rin, why sayo pa ni? Sige na. Yan na, titing. Di pa yung sa mo challenge ba no? Na ito kisay makaangko ninyo ani. Kisa pa, kung nga lagusan. Tulungan. Kuan. Ay mang tulo. Sila lang doha. Sige. Wana? Last na lang din call, ha? Ato yung sa... Uy! Ang panggiitan, man eh. Ila ni... Wakay laboton, ha? Di mo. Mukha mo di ka, video mo di ka. Sige. Ladies first. Yung tulo. Sige. Unsa may rasonan, kasi nga ni mo, Ter? Jenny Lynn. Unsa may imong organisasyon din ni simbahan? Choir sa Holy Rosary Youth Choir. Mao deng ni dool si Anthony niya gibidyuhan gyud kay iya di ka kauton ba murag kibaw na jud ko na nga ila din kauban. Sige bitaw. Unsa imong tubag, Jenny Lynn? Unsa gay ka pangutana balik? Mura man sa kag kandidato sa misyo. Sige, ako pangutana, nagpaabot ang mga Hudiyo nga moabot ang Mesiyas. Niabot na si Jesus og mideklara diri, ako na natuman dinhi kanako sumala sa inyong nadungog karon. Pero ang ending, giguyod na hinoon siya sa mga Hudiyo aron ihugs pangpang aron patyon. Nya ngano man nga nagpaabot man ta sila sa Mesiyas, nganong ila naman ang patyon ang Mesiyas? Kana mo anay pangutana. Maong ilang may gabi sa tanan, maong patyon nila ang Ginoo sa katong ato sa ihong nila sa pangpang kay bisan pagahuwat sila sa Mesiyas kay mao man toy magluwas nila sa tanan nilang mga gibuhat. Mao nila hang gituhuan nga og patyon to nila ang katong Mesiyas nga moabot, mao toy mo luwas sa tanang mga tao sa ilang mga gipangbuhat nga mga di maayo. Mao tong ilang patyon kay mao toy muluwas. Maayosan. Sige. Aron di ka mamatay, di ay 100, salamat, ha? Dinilin. Sige. Ano sa to? Siya ko na yung maunag, hadlock siyang maparihag ng answer.
Sige, Brad. Asa tinga ni mo, Brad? Brother Ben. Ang sa trainer magka-choir, no? Oo. Sige. Asa mong tumat? Wa sila mo tuo nga siya ang Mesiyas kay ang ilang gipaabot nga muluwas nila kana mang bantugan niya kanang inila nga kuan niya ordinaryo raman si Jesus nga pagkatao. So mao to gani do na batoy ni kuan nga mo ni siya kuan nga anak raman na siya panday. Mao ra siya di marag ubos ang kuan. Ayan. $100 na gyapon. Gato siyang taas-taas siyang answer, madako-dako ang hatag. Kani. Singer ni, o niya, kuhan pag yun kanang lektor o, sana, salmista o liminister, Brad Titing. Maayong gabi sa tanan. Nganong na ending sa kamatayon ng Hesus ihog sa pangpang ang akong pagsabot nga pagtanaw nilang Hesus kuan magud ubos ka kaiba dito gos pasungan. Unya kanang ilang tanaw nga akin saragunagod nga anak ra gunag panday. Unya nakabasa sa kukuan nga ang maghimo kunog mayo basnan kunog dautan. Mao nang na ending ni Hesus naghimo siyang mayo baslan magdautan. Mao na lang tayo akong analyze sa tupad na. Sige, aron dili ka baslag dautan, di akay 100 pesos. Haya, hurot sa kwarta na to. Di na lang kumutana sunod eh. Kasi pa dahil kapangutana ta sunod. Sige. Sakto to tanan nilang tubag. Atong hatagag masipang pakpak. Sakto to pero dili sakto. Okay, para nako ang pinakasentro gyud nga rason nganong si Jesus ilang ihog pangpang o pati nilang sukua tungod kay si Jesus mitug-an sa kamatuoran diha sud sa ilang kasing-kasing. Gitug-anan sila ni Jesus, gisulti ni Jesus ang naasod sa ilang kasing-kasing nga sila di ay saman mga sama ilang kinaya mga tig pakaaron ingnon. Ang sama ning tig pakaaron ingnon kana ba kunuhay nga mura sila mo pangkigsuod sa Ginoo, mura kunuhay sila og mangita Ginoo, pero ang ila ra ding gipangita milagro ra. Kana bang mutan-aw lang sila bag milagro ba? Muna niingon si Jesus diri, saway duha-duha inyong isulti kanako ang naingon, doktor, tambali ang imong kaugalingon. Moingon usab kamo kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum sumala sa gisugilon kanamo. Timanan bayan nato nga si Jesus naas iyang lungsod, naas iyang mga katawhan, pero nadungog na siya dito sa mga lagyo nga mga lugar nga porti na niyang sikata. Nya sila mutuo nga siya mo'y Mesiyas, gusto lang silang mutanaw nga siya mohimog milagro. Mura bag mag-magic ba aron mo pakpak sila. Nakita na ni Jesus. Nya nanay daghan hangtod karon mga tao ingon ana magsigig simba, pero ang ilang yunahuna para ra sa ilang kaugalingon na katagbawan, sa ilang curiosity. Tanas una, gakuan pa ko, sugod kog alagad ba? Ang una ginakong ministry sa simbahan, kining choir. Nya ang akong mga silingan, kasagaran dito sa bukid, kay mubaktas mamiog, pila ka kilometro, mga 6 ka kilometro aron moabot mig simbahan. Ang ilag yung itawag, unsa may makuha ninyo anang inyong choir. Kanang pulunga bitaw, say makuha niyo ang inyong choir. Nya ang lain sa nakong
devotion ka namang Legion of Mary. Nya kana Legion of Mary kada semana mag-meeting man na. Nya adto sa among kapilya mag-meeting gid mi didto kada gyud Domingo alas 9 buntag. Ang itawag sa nila dito, unsay makuha ninyo anang inyong Legion. Nya kay manimba man gyud sama ninyo manimba. O tanawa na mga tao inyong silingan. Naamoy makuha na inyong simba-simba? Nakadungog na mo na. Ana. Ginganla na lanag, naamoy makuha ng inyong simba-simba, naamoy makuha ng inyong legion, naamoy makuha ng inyong choir. Nganuan? Nganong musulti man ang mga tao na anganhin na to? Tubag. Lain na sang 500. Kay bao mo, nganong mo na isulti sa mga tao na to? O mo kay bao? Unsa man ang pong legion, simba-simba, rosaryo, choir, lector, unsa man na nga pagkasultiha? Dili tinuod. Sa ilang side ba dili tinuod? Nganong dili man tinuod? Kay basin ang nanimba wa mo pakita diha sa ilang buhat sa ila dinhing gisimba. O na ikaw lektor sige kag basa sa pulong sa Ginoo pero kusog kay ka manglibak. Ang tawag sa imong naigo sa imong panglibak lektor. Ikaw choir nga batan-on unya inig uli nagikas choir labi nagbabay ka porting mubuan ni mog short nya spaghetti dayon pablan-blan dayos buhok nya agbay dayos uyab tinukhangay dayon ang itawag sa naka-observe nimo choir kanasang mga sabi na diya sakristan kanang sakristan tarong kayong linaktan din murag di makabuak og plato tisar pa kaistanan kay holy kaistanan so abot ay nga tusluyo sige rag tabi sige ra dito pakatawanay niya perti pag yung tapulanag muulis balay di pag yun masugo sige lagduaan ng computer niya sa kristan din ang itawagan na sa mga silingan nga naka-observe sakristan ang pari sad sige lang sagsod bulsas kolekta daghan sa ditong gipangtukhang ang itawag sana kadang inyong pari-pari kadang imong misa-misa mo na wap aman sila kasinati ni Kristo dito sa ilang lugar naglisod sila tuo ug hangtod karon naa nang hunahuna naa siyang maong mga pang kanibang standard sa tao mao na nga lisod kaayo ang trabaho sa manluluwas ang trabaho sa Mesiyas dili sayon pag-anhin ni Kristo sa kalibutan ang kalibutan na puno sa kangit-ngit ang kangit-ngit sa sala nya lisod kaayo pagdagkot og hayag akaning kahayag kay nga naman tabangag paong sa mga tao sa kangit-ngit ambot ka karon dia wa baka mo mutabang og paong wa mo mutabang og paong sa kahayag wa kamong mga inahan nga niaron dinhi ngadto sa inyong balay nagsiga pa ang kahayag sa pulong sa Ginoo dito sa inyong balay inig pamalikas nimo nagsiga pa inig pangusi nimo nagsiga pa na paong inig yaw nimo nagsiga pa paong kamong mga bana nga amahan
Sama na, nagpasiga pa mo sa suga sa inyong pagtuo ngadto sa inyong mga balay o mga silingan. Ana, mao na pag mga una-una ana. Mao na si Kristo iyang gipakita nga bisan pag nakita niya ang ilang mga kasing-kasing nga nagdumili sa pagdawat niya, nangita siya glaing paagi, unsaon niya nga makumbinsir kitang mga tao, nga makumbinsir ta bahin aning gitawag og kaluwasan, nga siya gyud maoy manluluwas. Yaw sa may una niyang gibuhat. Ibaw mo kung sa una niyang gibuhat. Wa mo kibaw? Sige na bitag pulos bitag ta dinhi kasagaran mandated organization. Nahibaw mo sa iyang gibuhat? Ang una niyang gibuhat mao ang pagsulti nga ako gidihugan sa Espiritu Santo. Ako mao'y katumanan sa pagdihog sa Espiritu Santo. Wa siya moingon nga ako mao ang gabhanan. Gidihugan siya. Pasabot, iyang giangkon nga siya gisudlan sa, muna iyang deklarar, gisudlan sa Espiritu Santo. Naa diha ang iyang first nga revelation. Gidihugan. Si Maria sad, nga mo'y nag-anak niya, giingon sa pagsulti, napuno ka sa Espiritu, sa gahom sa Espiritu Santo. Munas Maria gitawag sa puno ka sa grasya. Kita makadeclare ba taron nga kita napuno sa tag gidihugan sa tas Espiritu Santo? Makadeclare mo? Adi mo kadeclare? Maubitan nang naaron tay gihimong mga seminars o training sa atong simbahan, labi na dinhi sa Sugbo, gitawag nag binonyagan ako. Binonyagan ako. Ikaw lingi ako na imong tupad. Ing na binonyagan ako. Ano siya? Sa pag-declare ni mo ana, hinaot untang seryoso ta. Kaysa pagbunyag nato sama ni Kristo, pagdihog sa Espiritu Santo ngadto niya. Unsa may nahitabo? Napuno siya sa Espiritu Santo. Ang iyang pagkatao nahimo ng Ginoo, Dios. Ang iyang pagkatao dili na tao lang, kung dili nahimo siyang anak gyud sa Dios. So ang una niyang gibuhat isip tao, giangko niya nga gidihugan ko sa Espiritu Santo. Nya kanira bang Espiritu Santo mudihog na nato, wa na pasabot nga iya kang himuong kuan lang. Aning mura lang kadiya bawog haligi ba nga inigbuhos nato. Kanang haligi hagod, ang mga haligi diya. Unsa na galihok wa. Kana mga haligi diya ba? Wa aga. Pundo lang sila diya. Pagbuhos, ang Espiritu Santo dili ing nana. Inig hatag niya nimo sa kaning niyang gahom dunay misyon. Unsa may misyon gisulti sa na diri ni Hesus. Una, aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. So mo ni ang unang pagpakita ni Hesus, ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Kamuron sa inyong gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sa inyong silingan nga kabos, unsaon man pagsangyaw ninyo sa maayong balita. O by the way, kinsa man ning kabos? Kinsa man ang kabos? Kay pag sangyaw mas maayong balita ngadtos mga kabos. Ang kabos duha na siya ka klase. Ang unang klase sa kabos mao ang kabos sa butang nga gikinahanglan.
Sama ng pagkaon, balay, kwarta, kabos pugnaong, kay apiki kay naong. Nayusay kabos og height, apiki height. Nabang kuwangan ba? Kuwangan. Ang iyang gikinahanglan kuwangan. Nayusay kabos og kamot, kay usaray tarong, ang usa na paralyze, kabos sa panglawas. Ana, muna'y unang kabos ka ng basic bitaw nato nga function, basic nga needs, nya kuwangan ka, kabos ang tawag nimo ana. Sa Tagalog na kapos, kinakapos, no? Kinakapos sa pagkain, kinakapos sa paman, sa pag-ibig, say kabos. Kapila na lang ni Pasko, walang yapoy uyab, no? Kapila na lang ni Valentine's Day, wag yun, kauyab. Nasay mo aksyon ng tagsugot, kalit lang sagbiya, no? Ay, siguro natuklasan nga hindi maganda. Una, magsige na lang kagmahay. Ano man ni Lord nga ingon man ko nimo ani pagdaog-daog. So kabos ka nang dapita. Ang ikaduhang klase sa kabos kanang tao nga nahurot, nawagtang na ang iyang mga virtues. Kana bang ang iyang mga maayo, ang kabalaan sa iyang kinabuhi nawagtang na, gikutkot na. Unsa may nakakutkot ang sala. No nang natay pangumpisal dias gawas kay basin pa ma-restore ang kadtong nangawagtang ba. Naidaghan na dinhi, apil na ning nag speaking ron. O kaning ga speaking, wa naman di man ni kabos pagkaon, perti pagkaon ani ron. Ang kaning ga speak kanirong inyong speaker. Wa na ni magkabos og kwarta kay porting kolekta. Di ba? Wasa ni magkabos tingali sa pag-ibig kay naghan sa ni kuansan. Ay na ba? Pero basin baya daghan nato sama nako kabos sa virtues, sa mga maayo, sa kabalaan. Sige, tagaan ta mo diha og higayon. Mga siguro mga 3 minutos lang. Gikono. Pag share mo na inyong tupad. Ingna unsa maroy kakabos nimo. Unsa may kabos diha nimo ron. Sige. Sige na. Ako mong tagalan ha. Yahuman ako day mong suruyon, ako mong pangutanon. Sige. 1 minute lang, 1 minute siguro. Sige, mga 2 minutes. Ready? Go. Unsa may imurong kakabos? Ano ba? Sige lang. Share niya. So inigsuroy na ko, di gani mo ka hatag og sharing, maimpirno mo ha. Nala, sharing yung mo ron diya. Ay lang kay daghana, pero nindot nang kibaw mo kung sa inyong sharing. Napay 1 minute. 1 minute na lang. Last 1 minute. Sige, padayon. Sharing. Ay, inigsuroy ron ako. Waboy kasulti. So, okay na? Sige. Last 10 seconds. Okay na? Sige. Suroy na ko ha? Na to, nabay mo tubag. Ang di mo tubag, impirno. Sige. Kanay, pwede ni butangan din eh.
Brad, unsa may nag-sharing mo? Sige, isulti na ako unsa iyang gisulti nga nimo nga mo iyang kakabos. Brad Highway ko no Father. Kabos ko no siya sa pagigugma. Kabos sa pagigugma. Yan. Brad Jaime, unsa man say gisulti ni Brad Rafi man nino? Unsa man say iyang gisulti nga kabos siya? Kabos siya sa material. Material nga bagay sa kalibutan ba. Material nga bagay. Sige. Ngita ta nga reglain. Di ay nag-sharing mo, Inday? Sharing mo? Sharing nga na ng imong ikasharing. Wala ko kay bosangan, pero nag-share me. Unsa may iyang kakabos nga gisulti nga nimo? Kwan daw, dili siya, introvert siya nga person, kaya wala kay siya friends. Ngayon sa siyang family. Wa kay say friends. Ikaw din, nasa gisel nimo? Unsa mo sa iyang kakabos? Kuan studies no. Sa studies. Ito field. Nag-sharing mo tulog? So, tapulan siya, di kay siya kamong manungog, no? Kabos siya sa pangdungog. In short, bungulon. Sige. Haritas laing lugar. Ay lang ni Dini, kay mga laro na kayo ni Stanan. Dirita sa akin gasiring mo? Gasiring mo? Sige. Kisay nga niya, Inday. Jenny Lynn. Kato mo na yung nakadaogan niya, 100. Sige. Ang sa may iyang kakabos na gisir ni mo, Money, Berta. nakadawat 100, kabos na. Namakak. Ikaw, isang say ngana na niya, Jen. Michelle. Kwarta sad. Lison na nga ito mga kabatanunan. Kwarta dyan gipangita ba? Ngita ka tagdili kay batanunoy. Gasiring mo? Unsa may akisay nga na niyo mong tupad? Crispin yan. Unsa may iyang kakabos nga gisulti nga nimo? Ay pagsulti kay kari may mo sulti diri. Siya mo sulti. Ikaw isulti lang sa niya ang lugar siya ha. Kay gasiring man mo sige. Unsa to iyang giingon kabos siya? Pareho. Kami kakabot pa na gugma. Wala mo yung mga bana? Ama. Ang mga batanon ba, ang ipangita, kwarta. Ang kanisa mga biyuda, bana. Laina, ay no, tinuod sa na Ang kuya, ang pari, ang ipangita, madre sa Nagsiring mo. Brad? Sige. Ang sa may iyang kakabos, Brad? Kabo sagrado, kabo sa pagkaon. Kabo sagrado, kabo sa pagkaon. Kabos sagrado, kabos pagis pagkaon. No, kanang kuwang sa kaon, bugoon man sa naso. Sige, hindi tayo natin si sarili. Ang sama sa iyang kakabos, Kabo sa kwarta o kari, kabo sa pagkaon. iya kwarta sa dog, kaon. Dali ra na mamatay. Sige. Kinsa pa man din niya, mga hadlok naman kayo mga nahong taga din mga anak kayo, matisar kaya tanan ba? Anak, sige ka na ba? Kamu ko na Inday. Sige, so ano, mga tawa, wanog mayo, sige. Unsa may kakabos anang agasiring mo do ha? Gasiring mo? Unsa may iyang kakabos nga na istorya niya diyan nimo? Ano? Yang poor eyesight na. And ay, wait daw. Iyang wait. Iyang wait. Oh, Kuya din siya mapalid ni sa hangin. Kusog-kusog ra bang electric fan. I-guide niya. Ito,
Ikaw sa Inday, ang sa may iyang kakabos. Height daw o kwarta. Ang height niya, ang kwarta. Kanang height, di na mausap ang kwarta, posible patingali. Sabo-sabo, salamat ha. Sige. Iya sa Diris Luyo. Kani, tapusan. Unsa may nagsiring mo kamo? Okay, unsa may kakabos niya, Sister Alma? Diri sa akong wala ri ang iyang kakabos kay kabos siya sa paghigugma sa laki. Parihaming duha. Oh, parihaming duha. Kanang di puro daga mo ganang kabos mi sa gugma sa lalaki. Diri sa akong tuo kay kabos sa salapi niya. Puno na sa kuno siya sa paghigugma. Ako yan ni siya pangayo ang gugma rin. Ikaw, unsa man sa diri? Parihaming. Pare. Sulti naman to niya tanano. Sulisura na nun. Di lang ko mo presentar laki ra ba ko? So, libo ta dire. Di ay na nag-blow. Sharing mo, Brad? Sige. Ang sa may kakabos niya ron, Brad? Ako tupad-pad driver mo kunin sa ambulansya. Naani sa munisipyo nga. Ang iyang kakabos niya, ang pagpangalagad, kaya ito ang sa tumi, DC mo siya na ito. Grabe na baksin na. So may kakabos niya, ang oras pagpangalagad, maiya. Ang oras pagpangalagad, nakuwangan. Ang sa mo siya kakabos niya, Brad? Ang iyang kakabos, brother, kakabos sa panahon sa iyang pamilya. Kuyaw na. Mas kuyaw na sa pangalagad kaysa pamilya imong alagaran. Basig, musakatos pare dito ba? Di ay gahinong hungay, ato ning pangutanon sila. Nag-sharing mo din, no? Nag-sharing mo? Tanawa, sulingahan lang ko. Nag-sharing mo, wala, nagkuha mo mag-sharing. Gitutukan ako kahit kayo, mulikay ko dili. Patyon palang ko ano. Kamu hindi, nag-sharing mo? Sige, unsa iyang kakabos? Kwarta. Unsa mo si kakabos niya dahil? Parehas kami. Ni ade mo din kay mangayo mo kwarta. So, ay, natuyok yun ako tibo ko, na yung mga yawanon, sa mga Diyos no, nagtubag. Pero, sige, mauna, ang tagaan ni Kristo, maayong balita, ang mga kabos. Nga, unsaon man niya paghatag, og maayong balita sa kabos. Ang una ganyang gihatag, nga maayong balita, naani siya sa pwede di siya sa Matthew chapter 5. Pwede sa Matthew chapter chapter 6. Sa Matthew chapter 6 verse 20 naingon siya diri, bulahan kamong mga kabos kay maghari ang Dios kaninyo. Mo na may balita. Bulahan kamong mga kabos kay maghari ang Dios kaninyo. Ang problema lang, pato na yun, kabos ko sa gugmas lalaki kay dalaga ko or biyuda ko. Unsaon man nimo pagpahari ang Ginoo diha nimo? Ayaw pangayog laki. Kay karon ra bang panahon na ang nanginahanglan ana mangitag laki anas internet. Makigkuan sila ang tawagan na kanang magkana na sila nag-hire diha. Na say mga laki nga nag-hire sila ba? O ang mga laki sad mangitag babae anhasa sa internet. Nya, naam say daghang kasigig display no. Tanaw kay ko na usahay. Pero ang nakaapan wala ko mag-hire. So usaw man aron mabulahan ta og kabos ka sa kwarta, kabos ka sa tong sa pagyod, kabos sa oras, kabos ka sa imong pangutok, kabos ka sa imong pangdungog,
Sa pato inyong ingon diyan kabos. Ang una, pag ingon ni Kristo, bulahan kamong mga kabos, pasabot ana, learn to appreciate sa butang nga wa diha nimo. Nga kanang wa ka ana ba? The emptiness of yourself of that particular thing, i-appreciate na siya. So imbes gawin ka Ginoo, tagay ko og maayong pangutok, ingna dayon, Ginoo, salamat na kuwangan akong utok. Di ba? Kakawa mo? Nasa usan ningon, Pader, kuwang akong height. Ang tiningon ganiya, kuwang akong height. Salamat Ginoo kay kuwang akong height. Nasa usan, kuwangan akong weight. Ay, kuyaw ko mulupad sa electric pan. Ayaw na pangandoy nga, Lord, mutambok unta ko. Ayaw na. Salamat kay kuwang akong weight. Oh, di ba? Kakawa mo? Nasa uban, kuwangan in taon ang naong, no? Kuwangan bang naong ba? Lord, kuwang kay ni akong naong. Sa dili pa ka magsigi og pangayo nga ninduta ni akong naong, kinahanglan mo ingon usa ka, salamat kay kuwang ni beauty ang akong naong. Importante kay na siya. Nga naman, sa imong pagdawat, nga maunay imong kakuwangan, maunay kabus diha nimo, imo sang giangkon nga nagkinahanglan ka sa Ginoo nga mo'y tuburan sa tanan. Mao na naingos Kristo, maghari ang Ginoo diha ninyo kung kabos mo. Nga naman, ang Ginoo man maoy tig-supply unsay kuwang nato. Pero imo nang paningkamutan nga masuplayan sa imong pamaagi, basin hinuog makasa na ka. Nanglitan, wa kay uyab nya mag chat-chat na kadiha sa katong mga nag-offer pod sa ilang kaugalingon nga nangita mo uyab, available ko, single ko, chat-chat na mo, taga-asa man ka, daghan na kayo mo mga detalye, hangtod na magtawag-tawag na mo, kung magtawag-tawag, sa panangsunod na, kasuway na. Naiusahay, magsabot na o mag-aibol-aibol. Ang uban gani karon di naman mag-aibol, maghimulbol, no? Manok bang kuhaas mga kuang, no? Insya, mo kuno na, kuhaan ang imong kanang gisulob, kay mo tan-aw ko sa imong dinhi. Sunod sa niya, kuha pa ginang ali, kay ganahan kong tan-aw. May nga itong usa, uy, mahalon ra ba ni siya, willing sa kumubayad. Munang naaroy ga negosyo diha sa internet, sexual, kanang itawag, cyber sex. Naana diha, naman gani usa ka bana, nga nisulti na ko Pader, nasakpan gid nako akong asawa, nga mao di ay na siyang usahay, mulain siya kadto kwarto, mubiya sa mong kwarto kay naaday siya kanang video call nga maghinubuay sila nya. Padadaan ko no ang iyang asawa kay pariner man na, padadaan ko no kwarta pagkadakong saan na sa imong pamaagi natubag ng imong kwarta, natubag na nga wa kay laki na naman kay laki sa imong pamaagi. Pero unsa mo na siya, gitawag na siya og sala. Atuan na kas ikaduhang kakabos na mas grabe pa, kanang kabos sa kabalaan. Kaya naana nimo mauna ang kayawanon. Mas kuyaw ra ba to? Kaya nga naman, mas dako na siya og impact nimo, mas may pa nang wa kay kwarta, wa kay pagkaon, kay inigutom si imong tiyan, imna ni mong tubig init, mawa na siya. Pero kadtong imong kasing-kasing nga maunay magkahugaw, mao na toy makanabang sana, mabuling og maayo ba sa sala, di ka kasabot sa imong bation oy. Mao bitan ang ubang tao karon, bisag 40 datua, bisag 40 ka successful, sakto kay height, gwapa, gwapo, gani daghan kayong
mga fans nila magpunsiso kod dili lang linibo usahay minilyon gyud ang mupunsiso kay purtigid ka idol nga to nila mukalit lag ambox building mukalit lag pa overdose sa ilang tambal nya mga matay in town nga naman ang kasing-kasing purting kabusa nganong nakabos man kasing-kasing kay wa sila mo gamit sa Ginoo wa nila ang kuna nga sila kabos wa sila ka-appreciate gusto nilang wagtangon ang kakabos sa ilang kaugalingong pamaagi mo sa narong dunay mga batanon in taon nga nabiktima anang drugas, nabiktima anang prostitusyon, nabiktima anang premarital sex, nabiktima anang kanang cyber sex, nabiktima anang naang mga kabit-kabit kanabang kabiton sa mga arang-arang pagkabutang aron lang gid sila na ikasustenir mapil-apan ang ilang pagkakabos. So ang una sa ibuhaton, bulahan kamong mga kabos. Sige, nag-sharing mamugan niyang kakabos, lingian na imong tupad. Ing na congratulations, bulahan ka kay kuwang kas height. Bulahan ka kay kuwang kas kwarta. Bulahan ka kay kuwang kas naong. Bulahan ka kay biyuda na ka. Bulahan ka kay wa jud ka kauyab. Ana wala nya dayon ang sunod nga buhaton kay niangko naman tang bulahan ta ani ang sunod dayon hatagig higayon ang Ginoo nga iyang usbon ang imong kinabuhi mao na ang iyang pagka Mesiyas usbon niya ang imong kinabuhi. Sa una, usagi sa akong naproblemahan, kwarta. Mo ginay number 1, ambot lang, kung kinsa nato din ang waan ng problemaha. Labi na gyud ko kay taga-bukid, nya maglisod og kaon, katulos sa kaadlaw, nga naa ng buwad na ng kiyampi ba? Ang put-put may tawag tingali na. Amo na taong humulag suka. Kana bang inigsugba ni mos baga nga kundi ka kabantay dayon makaon nala imong maabtat ang kilid mga ang kanapit sa ikog og kilid mga maupos na kay dali kay kanos kayo kay nipis na siya. Una inigsugba ni bali dayon habo sa dayon nya bubuan dayon og kaning suka hangtod yun nga mga hurot na to katong unod-unod jutay hangtod ang bukog na lay mahibilin o kanang mga nangadugmok nga mga dinhian ni dapitas o sa isda lugit-lugiton paginang hangtod na yung habilin kanto na lang yung mga ikog-ikog anaon pagistudlo kay ginuton gito siya na dito sa bukid nya eskwela sa ko sa high school labi na tong ang akong maguwang gitukhang na siyang uyab kami matatong duha ga puyo sa balay arang-arang to kay maka luto-luto unto siya pag ako na lang usa pastilan kasagaran akong sudan luya og asin unya ang kana pagyong ginaling sa bato nga kanabang mais ba urang-arang lang to numero 16 katong unang ngana ligig kadto na ganing ikaduha na yung ligig numero 12 na pastilan ini kabahaw murag yo mugisi mo dinhi ani kay kanang ginaling sa bato hait mo na siya arang-arang tong ginaling dito sa kanang makina ba kay murang muhamis kanang naas bato wow hait kayo nya ako masang gahi og lungag kay eskwela ko buntag hapon man klase sa una so inig lungag na ko ikabuntag akong gahion og gahigahion ang katunga akong kanon inig uli na ko inig kagabi kay labi na tong college ga working student man wato trabaho man ikaadlaw niya ikagabi man klase uli ko alas 10 gabi kinahanglan gikas alas 6 buntag pagkaluto alas 10 gabi kinahanglan di pa ginapanos pero nagiusay mapanos gyud agwantahon lang sad ako lang sang kisla na niya humulag kaning tubig pabukalan tangag jutay asin at tinughong ang labas nagiusahay gud nga gipasok na des mga utito dito baka nang pino kayong utito diyan kanila laging ngit-ngit na kapoy pa dip kaon lang ka hibong lang ko nga ngano maning kanuna ikaon na kumubaos musagpaak na ade mga utito dito nagsuksog gagmay
Anong inana ba? Tig yung lisura di. Ang naagis ko to, maluwas lang ko ani. Kita lang kong kwarta sa paho giday ko. Lagi na akong paningkamot sa una. Kana gidi ayong pangita gid ng kwarta. Pag-graduate na ko og accounting, commerce accounting, March 1987. Pagka-Abril, tunga-tungas Abril, gaangat ng Semana Santa, uli ko nga tos amo, ingon dayos papa, nakatrabaho na ka. Naku, wala pa pa eh. Nya kay na-honor-honor man kunuhay ko ato pag-graduate sa na accounting. Mura man to sa to akong kato, magna cum laude siguro to. Sa ba? Gara-gara sa dayon mo. Nya, wa man ko kuan pa mo katrabaho. Ingon des papa kay mao man na ilang dungog ngatos bukid nga kanang mo graduate og honor kab. Ikay pangitaos trabaho ana mao na ilang atos bukid. Sus di abot tala usa ka buwan gikas pag-graduate nako. Wa man ko katrabaho. Ingon des papa, gausik-usik mo lang din ang inyong pag-eskwela. Ingon nga makatrabaho din. Wa man din mo katrabaho. Usik mo lang yapon is kwarta din Mura bag ang ilang pagkasulti, di tingali ito ingong tamay, pero nga sultis ka matuoran, pero tinakong hiubusay, ning lakaw ko nga rin sa Guadalupe, nakapanaad yun ko nga, din ako mubalik sa bukid. Nako, di ko mubalik o di ko katrabaho. Ang akong gibaon, duha kahakop na kanang bugas nga mais og 5 pesos nga kwarta. Mura gito akong kwarta. Diha ko sa Guadalupe. Ang akong gibuhat kada adlaw lakaw ko siging pangaplay lakaw nya ikagabi kao gamay nga kadtong duha ka hakop nga bugas kinahanglan dito mahurot hangtod ko makatrabaho suwadyo ko dawat hasta laging luyahan ako ga fasting ko ato hapit mo usa ka buwan. Sige ra jud ko diyan standby. Ang akong buhaton o kanang mauli na ko sa balay, inom og tubig init, sige kong basa kay Semana Santa naman pod. Sige kong basa anang naang kuan kanang Bible. Nana. So nabasahan man na akong niingon diha sa ani bang suwat ba ni limot mo sa kuan ni kain to suwata to. Ani bang gospel ba ni Mateo na nag-ingon diri nga ana ganing ay naman to ako may mas may muguding atong kung ano no atong basahon pero ora mag dili kay ko maayo ani so katong gospel ni Mateo nga nag-ingon siya nga kana ganing ayaw kamo kahadlok ayaw kamo kabalaka nakadungog na mo ana ayon sa matong dapita sige na lang dinalanin ako dinalanin kung saan lagi ning may pagkabugo-bugo kita gamay pero diha sa kuan diha sa maong kaniganing pagbasa nako sa kaniganing ani bang pulong sa Ginoo ba diha nako nakita nga katubit ang ningon si Jesus nga ayaw mo og kabalaka kung unsay inyong kanon ug unsay inyong imnon nya ingon din siya kana ganing
tanawa ang mga kanaganing langgam, tanawa ang mga balili, tanawa ang mga bulak. Di ba? Yan na siya. Wa man na sila maghago, wa man na sila magsigig tanom, wa man na sila magtigong, pero wagi usa nilang nakuwangan sa iyang paginahanglan. Ang mga langgam naagi makaon, ang mga balili nga mamatay ra kuno dayon, naasad sila ilang kaugalingong pagkaon. Ang mga buwak nindot kay tanaw niya malaos rasad, giatiman gyapon. Kamo pa kaha? Na siya. Og dihan ako nagsugod nga naingon ko, di ko mabalaka. Uli ko ngadto sa amo, wa lagyapon ka trabaho. Yaw-yaw sila sa papa, sahay padungog-dungog istorya. Mayngon ako, di lang tani, mabalaka eh. Pag sunod na sa, dulhog na sa kong rin pagkamayo, balik na sa kong ngadto, wa lagyapon ka trabaho. Ang tod nga nas pagka-June, katrabaho na ko. Diha na ko sa Fairmart, diha sa Kulon. O, gihimo man ako, accounting ko graduate, pero gihimo man ako department head sa maintenance, kanang janitor ba? O nang hiliki ko din himang limpyo. Kamao man ko anak, kanang pag-map, kanang kanang, pagpaliser, kanang pagtilok anang tanang abog, kay strictom sa kitong among supervisor. Ako'y department head na, pag may supervisor, anaon mas iyang kamot ang kanang bita mga railings, kanang mga kilid sa kanang mga rocks, iyan ang anaw siyang kamot. Di man makita imong pasiplatan, labi na pintal puti, di man kayo maklaro, inigana na ipakita daw sa uning niya abog mo sa na din niya itong lingkuranan ako ning anaon kaning manglimpyo din niya gumagpanglimpyo ako din anaon wala ni abog mananaglimpyo dire gana nako unsa man ni nakatuon ko na dito ako tong gitinood ang trabaho din amang ko kasimbag madomingo pero na ako'y kwarta ako yung ihatag nga ton lang papa kaya pinako kwarta gid ba so pag-abutan nako dito Fairmart damtan na mga usa ka buwan na di na ko kasimbag madomingo naghilak naman ko dito nakoy di man day kwarta akong gikinahanglan kani man day ni ang pagsimba ang pag-alagad sa simbahan to ampo sa kus Ginoo Lord kabos na ko ron sa pagsimba ay kanalay mag-igo tinudon ko ning trabaho wa ko nang apply sa land bank pa pero gasta din na operator man ko suna nakdam ko study na operator kanang land bank mo akong lending institution ila dahil gipang review dito kasi nang graduate sa kwan kay para pabayaron nya kay ako ni graduate naman ko pagtanaw nilang honor ko pag graduate sa akan kay pwede nila to hiron kay wa na ni magkinahanglag civil service nga kanang mutake pa automatic na nga eligible gi-hire dayon ko giadto ko to Fairmart ingan ikay Crescenciano Obod katong head sa accounting ba nako ako sir nganom ta sir siya report nga to sa land bank ha kay amo kang gi-hire nakuha man ko nang apply sa land bank sir siya nga kami apply nimo gato sa kong perti na kong sikata sus mauday kay inigsod na ko sa land bank salary deduction ang akong utang okay ra po gato nahuman gito na kong bayad hangtod nga nahimo na kong officer sa land bank gikas October man to 1987 nabalhin ko dito nya pagka mga 1994 officer na ko dako na ko granggo busing-busing na ko dito uy nisoda yon ang una-una nga di na ko ganahan mo trabaho dito di na ko ganahan o kwarta na kong ganahan nga magmisa ko inigsimba na ko Santo Rosario inig-isa sa kanang kuan ba kanang anispari bitaw ng konsekresyon na may panahon nga akong una-una ako na may nag-isa dito portigyod na kong lipaya nga maghuna-huna ako na mo isa otong sugod na ko gunahuna magpare 1994 og nisod ko pagkapare sa seminaryo pagka 1995 June na orden po ko og June
2004. Mo nang napari ko. Unsa man ni siya? Sa pagdawat na nako sa akong kakabos, ang Ginoo mo'y ni supply. Muna angtod karon, kabos ra gyapon ko kay gidawat man to nako akong kakabos. Wa man ko nagpari haron akong tagbawon ang akong panginahanglan aning kwarta. Ang akong pagpari tungod kay nahigugma ko sa pag-alagad isipari dili sa katong kwarta nga kuwang kay nakat-on man ko pagdawat sa kakabos nga mauday paagi aron ang Ginoo mohari diri nako. Agidan ko sa Ginoo hangtod karon. Nya karon ingon man Ginoo, bulahan kamong mga kabos sa inyong tanaw. Bulahan. Oh, abot lang. Ang nakanindot ko og mudawat ka panalitan no. Asawa ka. Ika ako pa no, kabos gyud ko sa pagmahal. Ngano man akong asawa nangabit. Ana. Kabos ko sa pagmahal kay akong bana tuan na nagmahal sa lain. Unsa ba? Buwagan ang bana o hangyoon ang Ginoo nga mubiya ang imong bana sa kabit para tagaan kaniyag maayong paghigugma? Ayaw. Pasalamat sa Ginoo. Ginoo, salamat nangabit akong bana. Nga naman, aron akong masinati ang kakabos sa kalipay. Kabos ko sa kalipay, sige lagto akong luha. Akong dughan, bugat kayo. Huot. Nya salamat, ani. Ano? Anong tutok mamuna ko? Nya human ana, may unay kas Ginoo, nahibaw man ko, nga nakakita ka ani, nahibaw man ko, nga ikaw maoy tig-usab sa tanang butang, why imposible para nimo, ika nalay mag-igo, unsaon nimo pag gamit ang kining maong kahimtang nako ron, aron masinati nako ang imong gingharian, kay niingon man ka, bulahan mong mga kabos, kay maghari ang Dios diha kaninyo. Oh, tanawa, di ba naa kay laing istorya nga pupariha aning akong gisulti nga moabot ang panahon nga magsikag ingon salamat nga nangabit ang akong bana. Salamat ta. Kay gwapa mangabit akong bana, di ko kamaong mohigugma og tao makasasala. Di ko kamaong mohigugma og akong isig ka tao makanang wa gyud kondisyon. Nya waon ta ko kasinati ani karon. Di ba? Ana na siya. Tubitang asawa nga ni higugma gid sa iyang bana, bisan ang iyang bana ilis-ilis og kabit kada buwan. Nya ang kabiton ra kuno kana gyud kuno mga DC. Kay bawo mo kung saan ang DC? O kana 16, 17, 18, 19, inig 20, ilis na sa. Ngita sa DC. Nyarang-arang mo sila pagkabutang. Ana. Pero siya gisabot gid niya iyang banaw masa sila'y anak nganos katong wasla ka anak iyang gisabot so iyang higugmaon ang iyang bana apil tong mga DC may kay siya managad atong mga kabit siyang bana nadugay ko kuno ang mga babae nga mo'y ofira na sa siyang bana nga iyang kabit-kabiton musulti nga na niya maikog ba kay buutan kay siya ma'am giofiran ko sa imong bana, okay ra ni? Muana ko no? Sa ayaw lang anak day, ayaw anak kay ngilad na. Pero mudayon jud ka ana, ako ra man sa kang higugmaon, apil paghigugman ako sa kong bana, pero makapa-impierno gina ninyo. Legion of Mary man siya. Ana, so yan kitong gidawat. Diago ko noy kausa na i-date na gid sa iyang bana ba? Ang iyang kabit na konsensya man. Ginitawag, ma'am, na ganing ang ako ang imo bang bana makig-abot ron ako sa hotel gitagaan ako niya sa kwarta nga para akong ibayad dito niya iyan na lang kong adtuon na konsensya man ko ani ma'am ako lang ning iuli nimong kwarta di lang ko moadto niya nakakita sa siya nga kanang ginwatsi ba kanang murag joke bitaw ingon siya nga day ayaw lang nag-iuli nga rin ako imo na lang na pero idayon og book tong kuan katong room gidayon og book pag abot ito siya ni adto sa room
Nya ang ay sikat-sikat sa sila sa ilang lugar, nakaiyas ang gisabot kato mga boys, mga kada ba mga crew ba sa motel ting ito, motel or sa to nga dong moabot ganis mister nako kana ganing tawagi ko sa room dito sa room siya na naghigda-higda dito ana abot na iyang mister tawag rin ma'am yan na si sir padong na diha iya suod ko no din siya ngadto sa shower room ambot unsa nag shower dito mo kasoda na kausara mo kasoda na o diyan iya ko nung mga undergarments ba kanang iya mga palit ko nung siya mga bagong underwears iyang gibutang dito ang kanang mura bagi hubo ba diya gibutang niya sa katre niya pakusgan kanyang shower dito sa sulod ang iyas ko nung bana pag abot hukas ko nung dayan kuagay ba kanagang excited kistanan ba pag abli ko nung dito shower kay kanara man ang kanang mura ko nung bildo ba nga murag silhouette ra mo makita dito sus pag abli ko nung ingon sa hala ako ni ang iya ko nung bana murag di may spilling ko nung naamay iya ko nung giingnan kana ganing pasalamat ko sa imong gisabot karon kay naikog nako pero ikaw no wa na jud kay kaikog nako pero di jud ni makapausab sa akong paghigugma nimo nang kana kamo mo ana mo ha di mo ana nganong nakasulti man siya to dunay kalipay nga gihatag ang Ginoo so siyang kasing-kasing nga di na to ma-explain siya rin maka-explain nganong nahigugma siya sa babae nga gisabot siyang bana ngano sad na katong babae ni-inform niya ngano nakahuna-huna siya ato nga muralag joke-joke pero laom kay ito siya dot nya sige pamanggid ang iyang bana hangtod ko no ni abot bitan ng panahon sa panudya na mild stroke ang iyang bana nayabo ang ilang negosyo gipersecute sila sa igsuon siyang bana o sa iyang mga igsuon hangtod nga gibira ang tanan nilang kaptangan tungod itong ilang mga huwam-huwam ginagmay wa na gid sila nahot pero wa gid niya biyahe ang bana ato nga rin silang Cebu di na lang pagpwede ito di rin na silang Cebu mamanimpatag Cebu taga-probinsya sila abot rin Cebu gipasaka sila sa usasan ka murag naluoy nila gipasaka sila na may apartment ka ng abanganan ba apartment daghang mga rooms tuwa man kuno'y room nga gamay dapit sa hagdanan dito sila gibutang libre sila dito sa pagpuyo sila lang mag-igo ug asa sila ilang ikaon sinanga na gikan sa pagkadisakyanan dikot sila karon sila na lang duha gaatiman siya siyang bana nga medyo maglisod og lakaw to ng laway ana pero iya yung giatiman wa gid niya biyahe o to, sige lag puyo diha, sige puyo. Abutan sila mga 5 ka tuig. Tinda-tinda lang siya, tinda-tinda. Sa kung saan nila yung tinda ka na mga saging ng tikaan, tinda-tinda, aron mabuhi lang yung sila ba? Ana, sus karon kay niingon man ang tag-iya sa kanini ang apartment nga iyang ibaligya kay mo migrate sila ngadto sa laing nasod. Ibaligya man. So, ingon na siya, hala, ibaligya niya, asa na malangkuan eh. Kinsa may mudawat na itong ingon ani asa mo sa tapuyo ana nya ana gipang kuana gipapahawa na to katong mga kuan katong tanang na nagkuan ba pag-en sa ilang itagalan lang sa pag-en kuan na gitanan kay unsaon pagdil ngadto sa bagong buyer og naay mga nagpuyo ato gipangkuha na pangkuha sus karon kay ang nahibilin sila naman lang duha ingin sa ma'am, ay sa may papahawa kay mangita pa may kono, unya na lang mi mamoy, ug mahali na gini. Daghan ako no kay mga buyers, sige puli-puli ganha ba? Sa dili gina pwede, kinalang gyud mo mamahawa. Tagaan lang tamog 1 week ha, 1 week na lang. Palihog lang ako, kasabot yung kong galisod mo. Mabitang ipapuyo ta mo diri, pero di na sad pwedeng anhi mo din kay unsang pagkahalin ani. Tagaan sila 1 week. Yap, sige magisag Legion of Mary, Rosario, yasang bana, apil sa Rosario na. Buotan na kayang bana, kay lisod na mamlakaw. Pati na buotan na. Wan adyo ko numang chicks, oy, unsa pa may chicks, hasta gani ilaway, di naman kanya mahigom og balik, di mo agas naman lang. So,
Yan siya gatiman. Perti na sa kunong rosaryo. Ana? Diha bitaw kunoy nitanaw sa balay ba nga direct buyer. Ningana lang ni bisita nga nakita nila sa gipublish. Pag-abot dito asa man tagiya ani lawa ra ba diri sir? Wa sa kuno mo ang katong agent ba? Wa gyud mo bisita. Sila ra dito sa pila may baligya kuno ani sa nakadungog ra man mi ani sir nga 5 million. 5 million kuno baligya ani. Insya kaila mo sa tagiya ani. Insya kaila mi unsa man mo dinhi? Insya ay gipapuyo ra mi nya 1 week na lang say kuwang namo. Pawhao na mi. Libog manggay mirog asa miron ani puyo. Insya ingna kuno ang tagiya og manhi dinhi nga ako'y mupalit ani pero 4 million nya cash. Yang ikas ba? Insya sige sir, amo niyang ingnon. Pagkaugma ni anak ko no, tagaan sa silang number. Ila ding ingnan, ma'am, naay bayar ni ari dire, mauning number. Kanang, ila ko ning bayaran, basta 4 million. Nya, cash dayon. De, pertilipayas lagi, sige, kana. Okay kay mi anak. Anak, kontak din dito. Pag kontak, giingnan ang katong tagiya, sige, ari ako sa opisina, nya dada atong duha ka buok nga akong kuan katong akong ika-istorya dada diri katong duha sa kita sila gato atong tagiya pag-abutan dito sa opisina istorya arin sa papilis ana na ay kuan doon na gihimong daan nga memorandum of agreement nga ang iyang piyalan sa apartment silang duha sila mo'y mag-manage sa tibuok apartment, sila maoy mag-handle sa apartment unya muhatag lang sila og 50,000 kada buwan og doon na may income ang apartment nga mosobras 50,000 ila na nya kay mo income naman kunurong apartment og tag 150,000 mag-income na sila og 100,000 a month kaingon siya, Father, ang kanhing mga hilak nako ba, nabaslan yung ingon ani, niya ngako rumbana, wa na gyud siya magbisyo. Nako, wa talag maayo. Kay, basin ba, nako, wa pa makamaayo kayo, wa pa hino maayo, pero nako ka na, wa talag maayo. Kay naarabay tag 100,000 na. Nya ang ilang gibuhat sa ilang 100,000 na ma-income, ilang ipang-share sa ilang mga kaning mga nailhang mga kabos hasta pa kay kasagaran kuno mo occupy sa apartment mga estudyante man daghang mga estudyante ang klase maglisod ilas ang tabangan ilang personal nya ang nakanindot pa jud kuno kay sa tanan nga ni graduate dito og ni take og board exam 5 na kuno ka tuig ang tanan nga nag-occupy dito niya mo take og board exam 100% pasar yun unang nanabi diha mo anak puyuan ang apartment sus take years board exam pasar yun mo unang gailog na kuno sila na sa kuno mo balibad kay porte yung daghanang mo apply doon kay panabi man sa nga di mo pasar pa der nga ay lang mga nga naagi na kanunay sa among listahan ini grocery namo hot doon ginanamong upat ka rosaryuhan apil ginang ilang mga ngantanan diha amo ginang ko ano ba sa may meaning ani bulahan kamong mga kabos ngano man sunda ko ninyo tagaan tamog bag-ong kinabuhi nga wa mo kahibaw diin gikan muna si David nga niangkon nga kabos siya magbalantay laghayupan gihimong labing banggiitang hari sa tibuok kalibutan si Maria nga kabos lang in taon kaayo sulugoon ra uy gihimo na rong rayna sa langit ug sa yuta nduta no ona lingian nag-usab imong tupad ingna og maingon ato okay ra to nimo og maingon ato ka okay ra to nimo na siya kay usahay god magduda ta labi na gyud dugay-dugay gid mo abot ang giingon ba nga bulahan magduda ta wa naman tingali
Wa naman tingali ni. Ana ba? Di oy naagid na. Ang Ginoo di gyud mamakak. Muna ang una niyang gibuhat, bulahan kamong mga kabos. Sige. Niining punto ha, muhilom tas makadiyot atong usisahon ang atong kakabos. Nya atong pangutanon atong kaugalingon kung nahigugma ba karon sa imong kakabos? Andam ba ka nga mohigugma ni ana? Nya imo bang pasudlon ang Ginoo diha niya ng imong kakabos? Nya maminaw tag-awit kanang common nga awit nga huy tao. Nya kamo na lang sa sabat-sabat. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Nindot ka itong maong awit, no? Naay pangutana, nasayod ka ba sa imong padulngan? Lingi ay mong tupad. Nasayod ka sa imong padulngan? Ano, pangutana ako, no? Kay, daghan kay nato,
Galisod. Wa makay masayod ba? Asa ka ko padung ani? Kato sa gisigi pa kog trabaho so ngita kog trabaho. Galisod ko asa ko padung ani? Naabag yun ka ni kasulbara ni akong kalisod. Nya karon nga ni anak ko din ni gabarog. Nakaingon jud ko grabiha sa Ginoo no. Giagak man niya akong mga kamot o mga tiil gitultulan. Pero unsa may dakong question matod pa niya diri sa atong kantang giingon tanawang imong mga buhat. Importante day kayo ang atong mga buhat kay mauni ang mutudlo nato sa atong padulngan. Kung ang imo ganing buhat nakahatag kuno og kalipay sa imong isig katao kana nindot na. Pero ang imo ganing mga buhat nakapag-uol nila yung nakalipay ra nimo kana wa nay kapuslanan. Mabita na usahay kaning mga anak nga magsige na lagduwa anang cellphone ining ato in taon dinhi mga sakristan ug uban pa nga di na lang in taon ka report diri kay nakuwang stog kay portigyong dinuwaay ambot asa ka na sila padong kanang nanga-addict na ron sa computer games asa ka na sila padong no? Kana bang ang gihunahuna ang iyan lang jud kaugalingon kaning ato mga sasing boys din he ako gini silang giingnan dong kay lagi kana gyud saba dayon saba karon gani diri man sila akong sa ingon ay mo panoodin niya basta na nay mga tao manot gyud hangtod lang nung nakaingon ko gani gapundok naman rin kusog pa jud kay tingog nako din ako gustong kakita na inyong naong din isulod ba na nang lakaw nga to gasigig binasulay da wa na hinuon hinginlan anong taani una nuon di na ta kasulti ni nga sisla ga binasulay nga to amot na pabakaturon di mga karaw-karaw dagko so mo na pero gihigog mabiya ginanamo sila mga bata pero ako ginalaing non nga kung magpadayon mo ang inyong batasan bitaw nga moanhila mo aron mangayog kaon mangayog kwarta kandidato gid mo sa Liloan City Jail. Sa unsam day padir may buhaton ako, ay mo sig pangayo. Alagad mo. Ako padir nang limpyo bi ako dito padir. Hay man ana dito ay ako tong ilabay mo munit ko kuan padir ay ana day ba. Nako maro gini sila mas maro pa ni nako sila na. Nasayod ka ba sa imong padulngan? Si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, usa sa ato gyud and the best model of a person, a young woman, a very young woman at age 12 or 14, kaybaw na siya siyang padulngan. Kinsa din hininyo nga nag-edad ron og mga kanang teenager nga nahibaw nag-asa inyong padulngan, ta sa kamot. May usa. Aliday. Akong ipasulti diri asa ka padong. Di ka na mahos-hos rong imong gisulog nga mura man nag basig madisgrasyang pari. Isulti ko na ako ron konkreto gyud asa jud ka padong. Sa langit. Sa langit. Pakpaka na to kay padong siya sa langit. Oh, tanawa, di ba? Langit non kay siya gatayr. Usara ni ingon, kisa pa nyo diya. Hibaw yung asa inyong padulngan. Timan ha, ang atong padulngan gidetermine sa atong mga buhat. Mga buhat. Mo tingos kanta. Nasayod ka ba sa kasakit gumikan sa sala? Yang sunod nga chorus, nasayod ka ba sa kangit-ngit gumikan sa sala? Kasakit o kangit-ngit gumikan sa sala. So sayo na kayo i-determine. Ingon siya padong siya sa langit. Congratulations sa ato pa wa gid ni siya sa. Wa kay sa day no. Ana, o impierno ka klaro kay mas tama. Nasayo pa siguro kag identify ang tanang nakasala padung sa impyerno. Apil na ning nagrekoleksyon. Lagi.
Tanan yung nakasala. Why taong dunay sala nga makasud og langit? Muna si Kristo sa iyang dakong gugma o ang mahal nga birhen, naningkamot si Kristo nga matagaan tagtambal sa sala. Sama sa ato karong mga kadagkuan sa kalibutan, naningkamot nga matagaan tagtambal aning COVID. COVID ba? Naatay vaksin nga makatambal kuno nato. Wano'y siguro kayo, pero basta makatambal kuno na. Pero si Kristo nangita gyud og paagi nga matambalan ta sa atong sala. Ug kung sa iyang gigamit ang nagisi niyang kilid nga gidugsak sa bangkaw, diin niagas ang dugo ug ang tubig. Klaro na nas kilid niya, gidugsak. Dapit kuno na sa silangan, matod pa sa Book of Revelation o sa book ni Daniel, o Ezekiel ba to? Daniel. Nakita niya ang templo nga naay nag-agas nga tubig patubang sa silangan. Hay man ang silangan? Dapit sa wa o to? Ikaw ba karon hay man ang silangan nimo, hay man nimo ang imong east man na. To no? Oh, natanawa di ba dapit sa to no? Oh. Og midagayday ang tubig og mibaha ngadto sa layo kay lugar padulong sa Jordan ngadto sa Euphrates sa patugingon og kutob sa maagian ning maong tubig adunay kinabuhi. Tanan gyud nga maagian ning tubig dunay kinabuhi ug mao na ang atong gidawat sa simbahan nga diha mibaha og mibuhagay ang 7 sacraments: baptism, confirmation, confession, Eucharist, matrimony, asa pa na usa? Anointing, and ordination, holy order. Kaning tanan 7 ka sacraments, kadang nada sa atong kinadak-ang stained glass nga naglibot, pulos gid na makapapas og sala. O kung sa isa nimo karon pangita dihang sakramento nga mopapas ana, kung nagpuyo-puyo ka, kung sa may sakramento makapapas? Ha? Ngari, dool nga rin ako. Kinsay mo tubag, kung nagpuyo-puyo ka, unsang sakramento ha ang makapapas ana? Ngari. Nya, ngano man, i-explain. Sige na. Hari na. Hoy, pamarog boy. Ngita na sa mong taga-ag 100. Ako tanaw, di apa ba dire? Oh, di apa? Oh, sige. Usa lang. Sige na. Para na. Kinsay mo explain. Pero dili ra ni usa ka sakramento ha? Mga siguro mga 12 duha ka sakramento ang makapapas anang puyo-puyo, makapapas sa sala sa puyo-puyo. Anang live-in ba? Alit din. Di tingay kumuhatag og 100 ani kay di pa sige nimo dawat. Kasal o confirmation. Ngano man? Aron madawat nila ang bendisyon sa Ginoo. Makadawat sila og blessing gikan sa Ginoo nga usahon sila as husband and wife. Confirmation para pag kung ano usa sila ka Kristiyanos, then naa sila ay covenant nga naa sila ay covenant nga gisaad sa Ginoo nga sila mga Kristiyanos. So ang imong tubag 50%, 50 ra akong ihatag. Kinsay makapakompleto. Ang confirmation dili to haom, pero kuangag usa
sakto tong sacrament of matrimony. Sige, ikaw Ter, ikaw may unang ni Isa. Tagaan tong chance ring batanon. Sige, Ter. So ayan tani. Ano mo tong sa kanin siya? Puyo-puyo ba kanin? Awat! Sige ka daw. For me, Father, kay ano siya, kanang kumpisal o kasal. Ang kasal, na-explain naman. Anong Ang kumpisal kay to repent for their sins from puyo-puyo, Father. Pero saan ang pagkumpisal sa nagpuyo-puyo? Sakto na niyang tubag, kumpisal o kasal. Pero ang kumpisal, doon ay requirement kung nagpuyo-puyo mo. Saan man pagkumpisal sa nagpuyo-puyo? Wakay ba? Wa pa kuno siya kasuway, musuway kuno siya. 50 yapon imo. Kinsay maka-explain, sakto na. Kumpisal o kasal, pero sa kumpisal nga sakramento, unsaon pagkumpisal sa nagpuyo-puyo? Napay mo tubag diha. Ay ikaw Ter. Unsaon pagkumpisal sa nagpuyo-puyo? Kaya di rin na pwede mangumpisal ang nagpuyo-puyo. Sige. Ang ganang nagpuyo-puyo, magbuwag usa sila una, usa sila mangumpisal. Maura sad na ako dre. Ay saglakaw ha. Magbuwag, kinsa ba kayo musugutan ang aporti ba nila ka-inlove? Kinsa ka rin. Magsabot usa sila nga magbuwag sila usa sa pagpuyo para dili na sila makighilawa sa usag-usa kay aron sila nga kanang murag andam na sila nga aron inig pangumpisa nila ba. Okay, diya kay premyo. Bay, na malani. So akong gitagaan siya 100 kay kompleto to ang iyang tubag. Pakpakta. Salamat ninyo ha. So ang makapapa sa sala as puyo-puyo mao ang pagpakasal. Pero kasagaras nagpuyo-puyo mingon di pa man may ready. Magtigom pa mi. Mintras tantong magtigom pa mo kay later pa man mo magpakasal, sakto na pagbuwag sa amog puyo unya humagbuwag niyo puyo. Wa na mo'y hikapay, tinutukay na lang mo niya, ladok-ladok sa laway, niya pangumpisal. Kung magkumpisal ninyo, pwede na sad mo kalawat, wa na mo'y mga sala. Balik mo sa uyab. Niya, kakita na ninyo kwarta nga, naigo na sa inyong standard, pakasal mo, niya, pakasal na ninyo, una pa mo magdog o balik, tinukhangay mo 24 hours, 7 days a week, hangtod mang luspad mo mga matay mo diyan ang buhata, wa na gid mo'y sala. Wa na gid mo'y sala. Wa ko kay bawog, mahimo ba na ninyo? Ako, tingali, mahimo og suwayan. Pero, muna siya. Unya, giunsa man ni Maria, paghimo ang iyang kaugalingon, nga wa gyud masudli og sala. Wa siya kapuyo-puyo, pero namabdo siyang wapay bana. Pero wa siya magpuyo-puyo. Misteryoso sa nino. Nahibaw man gud siya kung sa iyang padulngan. Nya unsa may iyang gibuhat? Ako ning ipabasa be naa sa kaning Luke chapter 1 verses 39 hangtod sa 56. Kisay gusto mo basa diya, lektor. Naana lang tayo 10 minutos, mo end data sa atong recollection. Sige. Sister Alfia. Ito na yung mga buotang mga lectors nga nasayod sa nagilang padulngan. Na 39 ang to dire. Ikan diha ang to diha. Miduaw si Maria kang Elizabeth.
Unya nangandam si Maria midali pag-adto sa sangalungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakigimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog. Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang awit ni Maria sa pagdayeg. Unya miingon si Maria, nagdayeg sa Ginoo ang akong kalag ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa kakaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapaytas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Okay, salamat kayo, Ter. Mautoy teksto nga atong basihan, giunsa ni Maria nga nasayod siya sa iyang padulngan. Ang pinakasentro sa iyang gisulti, kanisang unag yung linya. Unya, si Maria, mingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Kisay maka-explain na dire. Nganong mauni ang pinaka-klaro nga nagpaila nga si Maria na hibawog asang iyang padulngan. Kaning pulonga, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Nay maka-explain? Nganong mauni ang klaro kayo nga nagpaila nga si Maria na hibaw ug asa ang iyang padulngan? Sige, ngari na. Uy, namingaw man. Mao ni ang atong jackpot prize. Basta main yung pagka-explain. Di ako'y ihatag nga pila man akong nahibilin diring kwarta. Gamay ra mo ko ni kwarta niyong pare, nipis kay pitaka. Di ay 1,000. Sige. Basta igo yun yung explanation. Sige. Ihap ko 5 ha. 1, 2, 3, 4 and 1/2. Why mo explain? Wag yun? Forfeit. Sige, basin pag sa sunod. Pero hapit naman tamahuman. Ako lang ni siyang gikutlo
tungod kay ang tao nga tinuod yung nagdaig sa Ginoo nga gikan siyang kalag kanang tawhana wa na siya'y paghuna-huna sa iyang kaugalingon. Kung ang kalag na nato mo'y magdaig sa Ginoo, pasabot ang imong kinahilagmang kasing-kasing ba mo'y nagdaig sa Ginoo, wan ajud kay pakialam sa imong kaugalingon. Nga ikaduha, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Ang kalipay ni Maria naa sa Dios nga iyang manluluwas. Pasabot maratol ra gyud si Maria kundi na niya makita ang Ginoo diha niya. Di siya maratol ug wa na siya kwarta. Di siya maratol ug wa na siya yuta, wa na siya sakyanan. Oy, nga to ra ba dayang sakyanan ganiyang inuban na bundulan. Naguba in taong lubot kay na pagsugod pag stop ko no nila dias dapit sa may Mandawi, pag stop ba hunong si Danny may drive, pag hunong niya sa stop ang Fortuner nga bag-o sad gikasluyo mi bundol nila ana naduot sad siya nadasmag sad siya gamay dito sa multicab nga naguna niya. Sadam siya tunga-tunga, sumusig na duso ba? Niya ang katudeng ka-drive sa Fortuner, kanang pagdayon niyang brake nga kay stoplight, nay nahog nga importanteng butang niya, iyang gikuot pero gayatak siya sa brake. Pagkuot niya, niligas iyang tiil, ni adto yatak sa gasolinador o insulator, ning kusog nga to ang dagan, motong guba in taong loyo. Pero wa na mabalakas Maria ana. Wa sad si Maria mabalaka bahin og anak, bahig bana, bahig inahan, bahin og kanana ang amahan. Wa gyud siya mabalaka bahin siya kaugalingon kay nga naman ang iyang kalipay na as Ginoo. Basta naay Ginoo bahala nagwa na ni tanan. Muna nahibaw nas Maria asa siya padong. Asan siya padong? Adto gis langit. Kaya nga naman, kinsa bagoy di malangit ana, nga ang Ginoo na mo'y imong tanan, mo'y imong kalipay, mo'y imong daygon. Lingi ako no na imong tupad. Ing na okay ra nimo mamatay imong anak. Ing na kano. Okay ra nimo mamatay imong anak. Niya kung wagan ni nay anak, okay ra nimo mamatay imong mamagpapa. Anak ko. Niya kung wala sa nay mamagpapa, okay ra nimo mamatay ka. Oy, daghan na to mahadlok, simbako ana. Nganon, ang atong kalipay naas balay, naas sakyanan, naas imong mga honor, naas imong success, naas imong anak, naas imong bana, naas imong ginikanan, naa di ang atong kalipay. Nya magpunay tagdaig ani nila, magsige tagdaig. Ang resulta nalimta na nato ang Ginoo. Gani kung masakit ang imong anak, magsige na gani kag mahay sa Ginoo. Ginoo kabuutan na niya kung anak, nganong gitagaan man nimong sakit, na anon dahil mga kawatan king dagko, himsog king mga lawas. Wala pa tawsay. Napayubang moingon nga grabiha sa Ginoo padir, wa siya kahibaw sa akong paningkamot nganong nahagbong mangkus board exam kadto no mo makauban nga mangupya pagay nako nakapasar man noon. Ako nung perti na akong paningkamot gatinarong pa jud ko kayo na gani akong kauban gani diha nga libin man na sila ni pasar na noon. Nagutoy usa nga ni take og bar exam for third time. Usa siya kaalagad sa simbahan. Di lang kumusulti asang simbahan na kasi nakibaw mo. Pagka third time kiniya nga kanaganing take, ang tanang kabuutan iya yung gibuhat, pag-atiman sa pamilya, pag-rosaryo, pag-simba, pag-alagad, simbahan, isip Eucharistic Lay Minister, gisimbahan pag niya ang tanang Misa di Gallo, gisimbahan niya ang tanang Misa sa Santo Niño, kanang musunod mas Misa di Gallo ang kanang Enero, di ba? Santo Niño naman sana. O iya ginang gisimbahan tanan. Sus paglabas board exam pagka-Abril, hagbong man siya. Sunang kang tanan laging imahin sa Birhen o sa Santo Niño, gipanglabay niya sa bintana. Bongkag o kuno tanan. Siya wa kay ayong ginuhua ka, purti na kong
Anak siya. Nya ngadto siya nako. Dito pa ko ato Santo Rosario, ngumpisal siya, pertigin niyang isugab, hilak siya mayo, mura na siya buang ba. Nako may ratag madayon na ni tawanan. Inuang naman ning iya. Ana ba? Nya dugay kay meto istorya niya ni abot ko meto hapit to sa kadlaw. Gay ibaw biya lawyer baya utok may kay mudag rason-rason. Tong ako la sa siyang giingnan. Ang ending nga ginako ingon ko si Maria moy atong model. Si Maria gikuhaan og bana wa mo reklamo. Si Maria gikuhaan og dungog gisaway siya. Og tungod ganis pagsaway siyang mga silingan niya, naapil nga si Jesus wa natahuras iyang mga silingan tungod kay kinsa ragud na si Maria, anak ragud na ni Maria, anak ragud na ni Jose. Sa to pa nadamay in tao ng iyang anak sa iyang ubos kay nga dignidad sa matas katilingban. Wa mo reklamos Maria, gikuhaan siyang anak sa iyang atubangan, gikulata og gipatay, gibitay pagid sa cross. Wa gyud mo reklamo si Maria. Ana, nganoan? Wa dinhi ang akong kalipay. Wa ang akong kalipay des akong bana, wa sa akong dungog, wa sa mga pagdaig sa mga tao, kung dili nga ako makadaig sa Ginoo. Ug ang akong kalipay naa sa pagdaig sa Ginoo. Kay siya ra gyud makaluwas nako. Pagkaninduta na ano? Og mauna na ang tinuod nga pagdawat sa atong manluluwas. Mauna gid na ang tinuod nga pagdawat sa Adbyento, the coming of Jesus. Na siya. Ya, lingias katapusan higayon ang inyong tupad. Ing na malipayon ron ang imong kalag. Ing na malipayon ang imong kalag. Ngayon siya, yes, of course. Na congratulations, pwede na kang mamatay. So, salamat sa inyong pagpatalinghog. Aning atong mubo nga recollection, Paris Recollection 2021. Hinaot unta inyo ding isabwag ngadto sa tanan ang maong pagtulunan. Nya ato karong paminawon ang usa ka awit nga kumon sa kaistanan, ang pasidungog sa mahal nga Birhen, ang maghimaya ka Maria.
kuano awit mao ni ang mga pulong ni Santa Isabel sa dihang napuno siya sa Espiritu Santo pagduaw ni Maria. Mo to ang introduction sa atong gibasa kaganiha. Hinauton ta nga mao sa niyang mulibka sa atong mga baba ang pagdaig, paghimaya ni Maria niya ang ending, ang pagpangayo nga iyatang iampo, iyatang tabangan sa atong kahuyang, sa atong panaw aning kalibutan na nga usahay wa ta masayod asa tapadong iya unta tang tabangan. Kita dinhi kasagaran mga church mandated organization members and officers, choir, lector, Couples for Christ, sa panadiyang uban, catechist, Eucharistic lay ministers, o uban pang mga organizations o mga parishioners. Ang ako lang ayaw usiki, di na to usikan ang atong opportunity nga ni ata sa simbahan ato na gyud ning pahimuslan, pero ari kita mo sunod ni Maria. So karon nagpadayon ang pangumpisal diha, ngali mo extend tag mga labing dugay 30 minutes masig makasustener pang atong mga kuan diha, mga kaparian, pero di na sa sila kasustener, pwede na po sila mo exit. Ug wanay pare, ay na lang sa moglinya. Nya ug napay pare, nya ganahan pa mong muhuwat, pwede mo mulinya. Nya sugod sa Misa de Gallo, wala na magsugod man atong Misa de Gallo dinhi sa simbahan og alas 3 nya dayon kana ganing alas 4, alas 5 alas 3 og alas 5 nya wa naman tay misa sa alas 6 sa buntag, wa na sa tay misa sa alas 6 sa gabi, alas 12:15 ra sa buntag atong misa. So kada alas 6 sa gabi, kung gusto mong mangumpisal so nining panahon sa Misa de Gallo, kanang alas 6 sa gabi, pwede na i-offer na to diri nga magpakumpisal. Mo text ra mo sa atong sekretary kung gusto mo mangumpisal kay ila nang i-tabulate og pila ka book ang mukumpisal nya. Kung daghan-daghan tingali mo tawag taglaing pare nya madarag usa ka pare, usa ra ka pare atong palingkoron diri aron mo kuan. So kung moingon gani mo wanha koron Sister Edna man na or si May ba mo na itong mga sekretary diha mangumpisal ko, di unay mga mangumpisal masuwat na dito aron ang pare makagahin gyud og panahon. Pero way mo tawag, way mo text, dili lang sad molingkod ang pare aron dunay laing appointment madawat pud nato maatiman ha. So sa Misa de Gallo alas 6 sa gabi na atay pangumpisal by appointment. Dili na siya ingong mulingkod ang pare bisag way nag-text haron nga magamit sad ma-maximize ang oras o ang higayonan sa pare. So salamat kay sa inyong pagtambong. Mangnindog ta para sa pagtapos sa atong rekoleksyon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Langitong Amahan, salamat nining higayon diin kami nakagahin og panahon nga kami mamalandong sa imong pag-abot sa among kinabuhi ug sa pagpuyo namo nga magsubay sa imong dalan ngadto sa kaluwasan sinunod ang panig-ingnan sa mahal nga Birhen Maria. Kining grasya nga among nadawat karon himua nga mopuno sa among hunahuna og kasing-kasing og nga unta ang among mga kauban sa kinabuhi nga wa karon dinhi nga among gibiyaan dito sa among tagsa-tagsa kapanimalay, maapil usab unta sila sa pagkahupong sa imong grasya og panalangin pinaagi nining among gamay nga sakripisyo. Himua Ginoo nga kining among pagpangalagad sa simbahan sa among commitment sa nagkalain-lain nga mga pangalaga dinhi musamot unta ka mabungahon niining panahona karon og hangtod sa sunod na sad nga mga katuigan nga amo magamit kining mao mga pagtulunan alang sa kalipay, kahiusag, kauswagan ug kabalaan sa among kinabuhi ug sa kinabuhi sa among isig katao.
Kining tanan among gipangayo o gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. San Jose, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Atong daygon ang Ginoo sa masipang pakpak. Praise the Lord. Salamat. Salamat kayo.